Na. Nan mana nih? Di atas. Kani popo nih? Ayun na, gamay na. Kani daot na nih. Labay nih. Gagmay dili. Pero nga, wala man na nagkuan. Pero ayaw ikuan. Ayaw daot man na, daot na. Labay pa ni. Nagkuan ta ka ato, nagdala unta ka og kanang kutsilyo. Di atras layo. Ato ni Abdul ay. Wala may kutsilyo, madaot ni. Hindi pa gida, nahulog. Yun. Wala man gyud. Di atras. Wala. Kani, pasangon eh. Gamay na. Dili na. Di atras. Kani, Basta way daot, apila na, daot man. labay lang. Yung papa, pupunta na din labay. Atras pa yun. Good, ang pinapit. Gamayan lang ko puun. Datay mo, iwa pa ito na sugdi. Kana, apila. Ah, si kuan ron. Si tagak ka. Pa. Bata. Gamay mo na. Pikas ko yan, lakhan na. Hindi na, dako. Sa daw. Ito nga, nagatap. Nadaot niya ang kuon. Yung pinukuan. Wala tayo gunting. Hindi na. Gamay mo na. No, kana, yung brog dala na. Man, eh? Kana lakbok. Naman eh. Ano daot? Kenapa dah? Lari agak ko. Naman si kuno, dagko kay. Ito yung kukuha yung daot. Di. Ito to tari sa kong kukuha na. Mis mo nga na day. Kasubos. Okay. Diyan to, diyan anak mo yung panan po po eh. Daot yan eh, ha? Basta na ibos lang. Pagkita. Ako na. Daot. Dako nta. Di. Kana, yung gitumban. Kuan man eh. Tagak. Ayaw, good bill. Dako, hindi ako. Ano mga ud? Ay, nag-ulod. Green pe. Sa init. To, imo rin kay Keno. Ay. Okay. Ito madaan, tatudong oh. Ano ba? Wala na. Napagluto dato na.
Anay, naidagko-dagko diha. Karon nagbalik daan ko to pikas tabla. Dutay ro. Daot. Nan mus ka dati. Daot. Ko dati. Na. Ko gagmay man, nya tagas kayo. Daot. Ano? Kana diri. Ano yung kulor? Green. Tatay Pero daot eh. No, bangagay no, gamay kayo. Kansa apan. Bangag. Sakit. Nanay tunok. Bangag te. Babay. Babay, hindi. Yunahan. Gagbo ko. Antag-antag, doon tayo. Kita una rin tunok mo. Dako nigtunok. Ano mang ibot ang gawa? Ang drive ka doon. Mana mo pa natin? Dapat. Yan ba? Gamay man ay ang lingkod pa. Hindi. Nga kadako. No, narawin as tungod. Tunok kay ko. Yan eh. Ano ni tunok re. Basta ka nang guwang na kayo. Naslay tunok. Hindi. Sendo tao. Dako po. Bukad mo na. Kan ono sa lamigas. Gani. To, murang gagero. Sige rong kagagi diya. Ihangan. Doot ko. Kana magdi. Doot. Yan hawin. Buhay. Kali ito no. Doot man. Kali dulit eh. Kali dulit. Na, inana ba? Share ang sari ko. Mga pod.